Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Ngano di ay? Unsay nahitabo diri? Loya, stahiya. Gitulis pa. Gipusel pa. Unsa? Lagi. Hay, adlawng dako. Nulis. Human, gipusel ang tagiya. Patay. Kinuo ko. Grabe nung Grabe. panahon na rin yun. Unay kadlok nga mga dautan ng mga pahitabo. Mauna. Naatuod ha. Naghayad pa. Patay. Patay kita si Mr. Insect. Si Insect. Ay, pag Mr. ka Insect na siya. Kung makaluluoy niya. O sa bago pa ni? Di palang dugay, ti. Nilang mga pulis, oh. Magaling ko pa uli. Gipanggutom na rin sila si Kulas o si Pio. Wala. Oh. Ikaw na sa dena ka, Doy? Mura gito yung mas kagayonan nga kanunay makatagbo ang atong daan. Kanimo ka, Doy. Sige, diha ka na. Kadiyot lang. Saba? Kadiyot lang. Kagarbusa na ba nimo? Buhay ko na akong kamot, be. Basit og mausik ning bugas og isda nga akong dabuhi iko. Kalumoy ni mo kamutwa na. Ug kun wa kay laing nakita ka, Doy, ayaw ko kilapti. Ako ra ginakita nimo diri, ha? Ay, karon pa man ko masuta, unsa di ay kanindot nimo, wana. Buhian nimo akong kamot or dili? Wana. Gibuhian na ti ka. Hangyo ko lang nimo ka, Doy, ha? Ayaw taon upsang akong pailob, ha? Ayaw, cute. Diya ka na. Idlas kayo ay. Ayo gyud. Ganahan ra bagyo kog babaeng idlas. Kay nindot dakpon. Nindot ning maghago ta. Kay lami kay madakpa na. Love, di na sinanawag. Kasamok ba? Nanghinguto ko sa akong iring. Na, si Kadoy na sad, oh. Abay. Hello, Kadoy. Busing! Oh. Asa na eskulas? Wag ba ikita, Busing? Kung anong nagsigi ka panawag? Busing. Aron balitaan te ka nga si Insect ang tag-iya sa usa ka dakong tindahan, gitulis o gipatay. Kalitsi. Wa tay labot kung unsay mga panghitabo diha, Kadoy. Gipahibaw ta lang ka, Busing. Ay, pagsamog na ko. Litsi. Hasul. Ngano na sad? May gitulis o gipatay. Ang tag-iya sa tindahan niya si Insect. Mao ba? Buisit. Sa ato pa karong adlaw, duha ang gipatay? Wa tay labot. Dili ta manghilabot. Duha kuno ka tawo ang naghimo sa tulis. Dako-dako yung nada sa mga tulisan. Kadoy! Pulis. Pulis di doon ako. Kadoy! Sir. Kaila ka og kinsang nilusob dire? Aha? Wa, sir. An lang gud. Ila ka? Wa taon, sir. Usam kuno ka siga din eh. Ug kay bao sa mi og inani sa nimo binuhatan. Sir. Dugay na kayo to, sir. Uy, balik na taong ko ni Lord. Sinog na makakalang ka, Doy. Wa taon, sir. Ay, anis po.
magpakita ka ko din og may kalabutan ba ko? Mulimos maganiro ng napatay sa minatay? Sir, anes pa, sir. Bantay ka lang Wa- wa- gadoy. Wa ko ilabot, sir. Ug mamatud-an na mo nga may kalabutan ka, Sir. Wa lagi taon, sir. Niarja ko din, sir. Sa tanang higayon, sir. Mahimong pick upon ka ninyo, sir. sige, diya ka na. Yamat na noon. Ako mahinoy gisukit-sukit. Nagbinot na ta? Dadahan nga noon ko. Oy, si Juan ang nating aleron. Palihog, abli. Pare. Unsa kay palita sa gawas nga nasarap ni Juana. Makapasubo kaayo ang ako nahibaw-an karon kulas, Pio. Subo. Ngano? Nga naman, day. Unsa ka na, Juana? Nga naman. Duha ka patay ang ako nakita. Ha? Unsa? Batanong babae nga gilabay sa kabaryuhan. Ginoo ko. Unsa? Gituhuan kini nga gilugos o gipatay. Kinsa ang maong biktima? Nakaila ka ba, Juana? Wa pa mailhi. O kinsang laing patay. Si Insik, Uy, tag-iyas na kong tindahan. Gitulis, di palang gidugay. Human, gipusil patay. nga nung midagsang man ni sila, oy. Tungod ba kini sa kalisod karon sa panahon? Gumikan ka na karon sa daghang bisyo. Wa na'y tarong ang utok sa mga tao. Ay, Nagpadayon ang ilang yawan o buhat. Okay. Purma. Sugdan ta na ang mga lakang sa self-defense. okay. Andam na ko, Wana. Ikaw, Pio. Andam na ko. Okay. Sige. Sige. Sugod tag stretching, ha? Oh, sige. Oh. Whoop. Good. Sakita sa kiyod-kiyod, oy. Agoy. Ay, hindi ko to ako kiyod-kiyod. Ay. Atake! Hamog! Counter attack na ako! Sige, kala. Ay, si parang Pio. Padayon nga nagapraktis. Kugihan nga siya nagapraktis. Seryoso kay siya. Teresa. Ako masawa. Biti anak. Nagsugod ako sa kumalakang. Anong katagan ng kustisya ang inong kitangatan. Tabangi ko. Nga ipanlog ko sa impyerno ang ilang mga kalag. Anak. Betty. Teresa, asawa ko. Ang tagi ko niyong kamangki. Aron mailhan ko ang mga lampingason. At tagi kong tilima doon. Nasarang makagiyak ka na ako. Kung si kinsa ang tao o mga tao nga nag-among kanino. Bisan sa dam ko lang. Aron makatudlo ka na ako. Kinsa mga salpahis nga nagpatay kanino. Wana, nakita mo si Pio? O, Kulas. Seryoso kay siya nga nag-practice. Oh, walay hunong ang iyang pagpraktis. Pahuway lag kadyot. Mga 30 minutos, balik na pod. Interesado lang gid siya, Kulas. Oh, Juana. Pero, labaw sa tanan. Ako, wagi ko motuo nga, eksperto ba di ay ka sa self-defense? Dili man good, Kulas. Dili. Nakita na ko eh. Ha? Unsa ka kaigmat?
sa imong mga lihok lang daan. Di lagi ko magsilbi nimo eh. Lupikon gi ko nimo. Dili kulas. Grabe ha. Kinahanglan lang gyud nga doon na kay presensya sa imong hunahuna. Kinahanglan nga focus ka. Unsa ni mo pagpanalipod ang imong kaugalingon? Kung huyang ka, kinahanglan lig-on kag kasing-kasing. Ug kinahanglan nga ang imong mga mata sama sa usa ka agila. Ug ang imong mga kamot sama sa mahait nga kuko sa agila. Sama sa agila. Mutanaw ko, Juana. Oh, sige. Tanaw, Pio. Imong ipakita namo ang imong lihok nga sama sa agila. Porma, kulas. Okay. Ako pa. Mama ka. Sige, mupurman ako. Wah! Oh. Ha? Oh. Ha? Karon ha? Pangandam ha? Pangandam. Andam na ko, kulas. May kayo sa muna kayo. Ako ang buti. Aron magaling kayo sa pag-atake ni Nicolas kanina. Nani akong round kick ka! Karon, pagpantay, kulas! Sorry. Sorry, kulas. Kasakit sa kong nawong. Muragi mo maning ni kambrasoy. Ingon sa may marka ang mga tudlo ni Juana sa imong naong, paring Kulas. Ana, tanawa. Mao ba? Ani magkita kay nama sa imong naong. Wala Sa kay- akong gitanaw ni marka ang mga tudlo ni Yeah! Karon, kulas, magpantay! Kaya si Juana, Sige! kalit na may luksos o nakapatong sa abaga ni Kulas o gihakop sa duha ka kamot ang ulo ni Kulas. Basta na! Basta na! Wala! Mura magkaglalaki intan nga naunsa oy. Ang imong lihok murag lalaki. Lihay kay ka oy. Sapasti lang imo. Ang akong pagkuan, ang akong pag-atake nimo, medyo kamay ko. Magliso na pagkikonsulta si kita ko mama oy. Kalit ka kami lokso. Og diri ka tungtong sa kong abaga. Og ang imong duha ka kamot nga murag mga kuko sa agila nga mihakop sa kong naong. Ug mahimong lubagon ang imong liog. Ug mahimong pislukon ang imong mga mata, kulas. Ay, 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 Huway hunong ang ilang pag-practice sa dipula sa DPO. Di apa ako sa dom. Magpatay, ako na san. Alay. Uy, itingog pa man to, pero nakuyapan si kulas ka. Naigo sa kumo og pati DPO. Undan na ta! Undan na ta! Matay mataan ni oy paripiyo. Sorry kayo, paring Kulas. Pero may magakoy bunog ini. Dila na ito palabian, paring Kulas. Kinahanglan nga maantigo sa kang mopaundayag sa imong kusog, kulas. Dayag. Dili kay magpabilin kang tuskig. Kinahanglan nga maantigo kang mulubay-lubay sa imong lawas ba sama sa usa ka bitin. Bitin? Sama sa bitin? Oh, kulas. Makahimo ka? Tanaw lang paliho, kulas ha. O sa may buhaton mo? Paring Kulas, tanawa si Juana. May kuha og baso. Bitaw na. Iyang gibutang sa sahog. Bitaw pa rin piyo sa? Ay, unsa makay buhaton, ana. Atong obserbahan ang iyang mga lihok. Tanawa ninyo. Oh, Kibutang ko na ang baso sa sahog. O karon tanawa ninyo. Oh, ana. oy, hala. May ubo siya. O ang iyang ulo, nadapit sa baso. Oh, Grabe ha. dapit sa iyang agtang. Oh, unsa pa kay iyang Bitaw. buhaton? Hala. Tara. Oh, Hala. Ang iyang duha ka tiil tanawa, paring piyo. Inanay nga mesa. Ug, uy, ang duha niya ka tiil. Nabaog.
Nipawg! Ala, paring kulas. nabawog. O tanawa. Ah, O ang iyang duha katil. Hapit na mo abot sa iyong ano? Ops, ala, tuwa na. Tanagin! Uy, ala. Wa ka, mabali ang hawak ka na niya. Tanawa, paring kulas. Ang baso. Gipunit sa iyang duha katil. Unsa man na si Wana, way bukog. Mara din ang anaconda. Pakpak, paring kulas, pakpak. Oy, pak. Kahumok ko di siyang lawas, oy. Hala. Uy, grabe. Unsa man, wa kay bukog. Ay, inday, nga grabe naman kabawog sa imong lawas. Nag-abot ang imong, kuan, duha ka tiil sa ulo. Nya, misailogit kiniog. Gipulit ang baso. Pag anak, pag tiyan mo sa nakita yung buruta. Kaya ra, oy, kulas. Murag bitin ang imong lawas. Saludo ako, Juana. Salamat, Pio. Ug niya pa di ay. May lain pa kong ipakita ninyo. Love, nganong ni amanta diri agi? Gusto lang na kong makita ang palibot. Busing, Hmm? tanawa mga batan-on nga nagsandig ug nagyaka sa siras. Oh, love. Nah, mga way tugpa ka na mga tawhana. Ayaw pang hilabot. Ilag ka ng kinabuhi. Tanawa na gud. Oh, ang ilang mga ilong ug dunggan dunay mga aryos. Ay, decoration ka na sa ilang lawas. Ug ang uban, na gibadlisan og puwa ang ilang simod. Ug lagom kaayo ang ilang mga tabon-tabon. Rabayag mga zombie ay nga nagtan-aw nato. Makaluluoy nga kahimtang nila. Oh, ana, namarog sila ay. Ug murag, hala, mubabag sa agianan. Busing, nibabagin sila sa agyanan. Nangita og sakit sa lawas. Wa tay laing mahimo. Hunong, Oh, niya. Nihulong na ta, busing. Oh, love, tanawa sila. Hinay-hinay nga ni duol sa atong sakyanan. Ug nagdas sila og mga puspos. Busing. Unsa atong buhaton? Ni ana sila. Love, mo habag na sila. Busing, unsa ito? Ha, busing? Nihamag na sila. Duol na sila, love. Abli na pa ang window sa sakyanan. mga hanggaw. Magpuyo mo! Hamag mo! Nihunong sila. Kanaugon ako. Pero, love, Steady ka lang diha. love, pag-acting ha. Ayaw ka ba ka? Kadoy tanawa si Tisoy. Ayaw ka bala ka, Miss Sugar. Nagbit-bit si busing sa iyang 45. Una nitutok ng mga batan-on nga murag mga zombies. Unsay buhato ni Tisoy. Gusto pa mong mukaon? Ha? Tubag! Tubag! Gusto pa mong mukaon? O gusto pa mong mamuhi? Sa dili pa nako itumong ang akong armas. Tumong sa inyong mga agdang. Kinsay gustong magpakabuhi? Kami! Kinsa? Good. Good. Maayo kay nitubag mo. Gusto pa man di ay mong magpagkabuhi? Babag pagin mo sa akong aksakyanan. Lali niya. Linya. Move! Linya. Oh, mulin niya man di ay. Gahi kayong mga o. Liok! Dali! Kay nagdali ko! Liok! Okay. Kay nilinya naman ka mo.
hatagan tamo og tagsa kalibo. Tagsa kalibo. Linya! Kaya hatagan na tamo. Ang dili mo linya. Ang akong ihatag. Mao nga lubngan ako og tingga ang agtang. Gusto mo, ha? Dili bossing. Naaraman di ay na. Okay? Kamao ka gyoda, busing. Larga na, Kadoy. Oh, busing. Gikuyawan ko. Ikaw, ikuyawan, Yes, love. atik. Love. Naibaw ko nga, dili ka mantigong mubatik kahadlok. Tungod kay, warrior ka, sugar. Warrior, manggugubat. Niya na ta, busing. Okay, mga unta diha. Okay kayo. Lami na diha. Wag yun ako ikita. Kinsa, love? Ang akong brad na si Pio. Ay da, siging pangitaan ng tao nga wa diri. Ayaw kwestiyonan nga akong gibuhat. Kasabot, Okay. gusto ko siyang makita. Buhi pa ba? O patay na? Oh, busing. Nganong niya kita paingon sa baybayon? Wala ka makabantay nga si Pio nasa dagat mag-practice. Oh, mao ba? Naa siya mag-shadow fight sa dagat. Epektibo ba diha? Epektibo kaayo, Kulas. Tungod kay diha, magamit mong imong kusog. Tungod kay ikakontra man nimo ang bulog sa dagat, Oh, ang patid ug ang sukmag. oh. Correct. Saktre kayo. Ha? Di saktre. Ay, sos. Kung doon ay sakto, doon nasa saktre. Ay, Nasa sakpor. gitika ko, be. Kulas, be. Gitika ko, be. Hala, oy. Sa managabot na ko din napitan. Naku hapit ang mundo, gikan nga managat. Makita ko nga ko sa anak, nagpaabot ka na ko sa daplin sa baybayon. Oh, may speedboat nga ako napati. Ug murag ani mo pa yung dili. Kinahanglan di ko makita na. Musaon ko. Oops! Ah! Kang kinsa tong speedboat? Ay, may nagit nga nakatago ta. Nga naman, ha? Kang tisoy kad to. Unsa? Hala. Nibalik. Og si Paring Pio. Basi makitan siya. Kulas, Para nako, dili gid maayo nga makitan siya. Kaya ako'y rumbuhon na to. nakita na ko nga ni Sam si Pio. Oh, tuwa na. Misahilo na. Oo, bitaw, Kulas, pero si Pio ba, wa naman mo tunga nga ni Sam? Siyalan. Wa na siya mo tunga. Asa na ka siya? Relax ka lang. Gikulbaan lang ko tungod kay taod-taod na magod siya ni Sam. Ug wala na ko makita pa, Kulas. Taas kaayo nag-otong si Paring Pio. Sa tanang mananagat diri sa ato si Paring Pio. Mauray labig kuan kanang grabe og taas kayo utong kun musawom nas dagat. Mao ba? Mayo unta og dili na mo balik katong speedboat. Dili na tingali Juana. Malayo na kayong speedboat. Di na ganyan mapati ang daliri. Makawas ako. Nagpaabot na siya si Paring Kulas, karako og ingon man si Wara. Oh,
Gikuyawan ko, lakip si Kulas, nga tingalig makita ka to nagsakay sa speedboat, Pio. Hinungdan nga dali kong misaw, Sa imo harabato nga Brad Tisoy katong speedboat. paring kulas. Nya, onya. Nagtuon na ba na sila nga kuan, tikion na ka. Pasag din sila, paring kulas. Nyon sa man, karon, padayon pa mo mga mag-practice? Practice? Unsa bay practicean? Arnis, Ay, paggunit og ulisi. ulisi. Ulisi, ha? Ako, okay tiyo. O, sige, sige. Padayon tas pag-ensayo. Ha? Karon Kulas, sige, bunal! Ah, oy, ikaw. Ay, yamat po dinoon. Bunalan, ka? O, lagi, sige na! Ay, yamat ra. Sorry kay mabunog ka, ha? Buhata o na! Ikaw, ha? Okay. Kini ay. Ha, chat, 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 chat. Up, up, chat, chat. Up, up, Uy! Ako na sad ay... Huy! Oy! Kusog kayo nga pagkadipinsa ni Mog. Grabe ang iyong paghapak sa akong ulisi. Nabuhian man ako. Punita! Punita! Puniton. Adi, Sige, atake! Atake! Abti kang malihay si Humana. O maripinsahan niya ang mga pagbunal ng kulas kani. Oh. Na. Oh, Alam ko yung ulisi Kulas! Oh, iyang nailog ang ulisi ni paring kulas. Okay, samaw! Tuwan iyang giitsa. Bunal! Bunal! Ta! Napaya ka si paring kulas. Ug ang tumoy sa ulisi ni Juana, itumong sa ag. Mabuak taon ng agtang na ako. Ay, kadang na pala akong bunog. Pirmi makumaygo sa imo mga witik. Oy, ang akong bukto nagkamot bunogan. Di na kalikayan Kulas. Kung gusto ka makaton, kinahanglang mag-agi kag sakit. Unsa? Sama na sa dagot sa magtuon kag sakay bisikleta. Kinahanglan nga matumbag gyud ka ug mapangos. Unsa? Kaysa dihang mapangos ka Kulas, matumba ka. Sa sunod nimong pagsakay og bisikleta maninguha na gid ka nga di na ka matumba ug di na ka mapangos. Manok. Sakto si Juana, paring kulas. Isa man, surrender ka? Ikaw na po paring Pio, ay. Why problema. Sugdan ta Pio. Ulisi ha. Sambalan, wala. Yamat ra, paring Pio. Sige. Grabe. Balik. Ulan pa lang, paring kulas. Bosogan ako sa Utan Bisaya, oy. Parisan og bais. Inon-unang bulinaw. Kumbati na. Napay buwan pa kapin. Pinobre lang Kulas. Kinsa may dato nato in taon. Amo magininanda na to nga pakaon. Salamat kayo, Juana. To day paring Pio ba. Kuan ba kining Juana. Kinahanglan nga muli na ko sa balay kay natingala na gitong ako mga silingan dito paring Pio. No, wa na ko nila ikita dito. Wa na ko managat. Mag-amping ka, paring kulas. Oh, ikaw ang labi nga mag-amping jud kay may mga tawo ra ba nga nagtinguha sa imong kinabuhi. Oh, paring kulas. Mag-amping ka usab Kulas ha. Salamat Juana. Love, mga labas. Kaayo ang mga isda nga imong gipalit. Para kilaw kini. Para tuwa o para suba. Tam-esing sabaw, basta tinuwa. Lambe kayo ni. Yab, kinilaw sad. O kadoy. Punay pa og doon na pa ilaing dunggo. Pasunahan. Bossing. Abay Tonyo, daghan kag kuha. Ani ay pabalik abay Kulas.
Aw. Basta naman ka. Karong ko kita na mo. Ani, adto ko sa ako nga parinti dito sa probinsya. Sinsya day. Oh, probinsya, dili sinsya. Magali. Palita ko, Tonyo. Uy! Kadoy! Nadi ka, Kadoy? Kulas. Ah, Sa katapusan, nakita na kita ka. Kadoy. Doon ka na nangita si Busing Tisoy ni mo. Kuyog na ko. Karon na yun. Ay, may buhaton ba ko, Kadoy? Kinahanglan mo kuyog ka na ko. Kung di ka mo kuyog, masakitan ka. Oh, Kadoy. Uy! Kadoy! Ayun lang pangaway bay, Kadoy! Dadaon ako ni siya. Kay nangita si Busing Tisoy niya. Ang di mo siya mo kuyog. Ayaw lang buksa bay! Hoy. Ikaw buang eh. Ikaw pila-pila ha? Basig pangag ka ron. Ayamat na siya nun! Gago sa mga! Dili! Agay imong gisagang kulas. Ha? Gisagang ni mo Naon na. sa magoy? Init man ni mo golo. Malapat man ka taon-taon na sa iyos kabuntagon. Nga! Magbuot ka! Ayaw sana na, Kadoy. Mo naman tagdili kailani. Oo, bitaw! Kaila ta! Pero kinahanglan nga mutuman mo sa akong gusto. Kadoy, paghilom. Iyay. Paghilom. Ayaw, anak. Ha? Dili man ni mo anak. Magit! Tagin! Abuang ka! Agay gisagang yapon Paghilom. mo. Sagang yapon na. Paghilom. Ha? Kantigo man tang mudua og balibol. Kani adto pag mayo gi ko mo sayo kani adto pa. Buhay! Kantigo gi ko. Takta kayo! Balibol. Gibugal-bugalan ko ninyo duha! Ay! Buang katunyok kini! Oh. Ay! Oh, ha? Imong gisagang nga akong kumo nga kang tunyoon ta! Hoston na. Unsa man? Palit kag isda. Di ako palit! Kinagagot ko! Ayaw lagin unsa man niya. Batian niya, oy. Bati naman kayo ka. Manok magpagig ka ni Baytonyo. Ngano man taon ka, oy? Tungod lang sa sugo ni Sir Tisoy nimo. Mapasakit kag tawo. Ayaw pag-anay nagbuhat ta, oy. Bati kay na Kadoy. Tita, sus! Ako ba? Oh, tiyaman. Gipalagot yung ko ninyong duha? Ha? Suwaoy! Pagkuharing isda! Bayri lang! Di ko! Oh, ayaw! Uy, Kulas. Bantay ka, ha? Di ka mo kuyog na ko, ha? Sultihan ako sa Busing Tisoy, ha? Sultihi lang. Ingnalan niya nga makikita ra ko niya. Magluto pa ko. Balik kong isda. Mag-on-on pa ko. Bantay ka lang yun! Isumbong ka kang Busing Tisoy! Ikaw ba? Gahi sa ginimog Balik, day. kunot. Ay, Kadoy. Sa? Kunot. Buang di ka na! Uy! Oh, Saman, sakto lang kasdagan, ha? Sa isog yung ka, ha? Kadoy. Uy, Kadoy, oy! Isa man ni siya. Di mo mo na ginapan si Bay Kulas! Ay, labot! Huwag kayo labot! Talisiw lang tingog mo na. Oh, batlaw lang ko ba? Kailangan kayo mag-away mo dali na mo sa kong tindahan. Bay, Tonyo, ayaw ka balaka. Dili mi mag-away si Kadoy. Bitaw, di mo mag-away pero gilaban na ka bay. Hapit mo kayong gisya mo sa rin, no? Wala. Mahimo pa man gani nga ibagnos na kong naong aning kulas. Ay, pagnos may noon. Ayaw lang Kadoy. Lips to lips lang ta. Buang maka. Gilis-sulit. Bahuan ni magbabaw. Nabayad na nas Kadoy. Oh, Kadoy. Si Palagot Bay ko Kulas. ni mo kulas, ha? Gipalagot ko ni mo. Ay, sagang nga sa ilo. Sailo. Sailo. Tapi man to. Di lang kita mag-away. Ba't di ka na mag-unay tao? Noon siya man tao. Buang ka. Nanawa. Awa ka na. Nahapla na hinoon ka. Imuharang lihok. Pastilan. Wagi ko maghilabot ni mo. Animal. Iyay ka. Nakabas na hinoon ang baba ni mo. Pakyunti ka. Pakyunti kang kulasa ka. Kadoy, ayaw lagi. Buhay ko. Ikaw ba? Buhay ko. Di tandi kang maayaw, ba? Ayaw lagi. Kadoy. Ingna si Bossing Tisoy. Makikita rin niya ko niya. Laglagot ko ni mo. Ayaw lang kalagot. Sige, aris ako. Sige, bye. Hoy! Pakita yung Busing Tisoy, ha?
Pakita ba yun? Di ka magpakita niya, ti man eh! Atraso ta! Atraso ta! Babay ka doy! Buhay ko to niyo! Buhay ko to niyo! Buhay ko to niyo! Buhay ko! Agbar dyan ang gibuhi, aloy! Hindi ba di mo eh? Awa na di eh. Gibuhian di ko niyo, animal. Gibuhian na, di ba? Animal nga kulas! Nakalihay na. Nakalihay siya sa sunod. Dila rayway labod niya! Unsa? Na si Kulas? Oh, busing. Akong gingnan nga. Makikita ka niya. Unya, merong wa man nimo dada. Ako tanda doon, mab. Aksyon balibad, mab. Patiran to na ako. Luhodoy. Hilak. Lain man ko. Oh, mao ba? Kandoy ko. Hilak, oy. Makikita sa nimo, busing. Kita sa nimo. Niole pagkilot sila. Pati hilak, oy. Oh, ngano naghilak man? Ako na guni. Ako magpatilan. Ang bibila mo, bagin hilak yung luhod ba? Ay sokol pa na. Hagbas ko lata. Ako tahon mo ako. Tahon ako mayo. Laim ako. Oh, iya si Tonyo eh. Tonyo. Boss, Pusing! Isoy! Isda, boss! Pila nang imong isda? Boss, abrato rin ni boss. 285 ang kilo. Papalit ako. Labing maya, boss. Kani boss, oh. Ali. Igisogo na ko si Kadoy ron magpalit o labas nga isda. Oh, dito bida na siya, boss. Pero waman siyang pwede kista. Hoy, Tonyo. Oh, Nganong wa man ka mo palit Kadoy? Ako ang bossing ko. Ang kikining ang ko. Ang bakining. nagkikaway mga noon na siyang kulas, boss. Unsa? Tonyo. Bantay ka lang na ako, ha? Hilom Kadoy. Sulti ito niyo. Nakig-away siya ni Kulas? Oh! Yung ganitong tangkulat taon si kulas, boss. Pero, basta kay kap ni kulas, boss, eh. Bisag buhok na lang. Napaumod na siya, boss. Nagkabasang baba. Unsa? Oh, si Paring Kulas. Hello, Paring Kulas. Pare, nagkita mi ni Kadoy. Nakitaan ko niya. Og pantuon ko ni Sir Tisoy nga imo igsoon. O sabay, buhaton ako. Mao ba? Labing siguro, mangutanan ako. Kalabot nimo. Simple lang imong itubag kaniya. Pangambot, Paring Kulas. Ina nga wa ka mahibaw og hain ako. Sige, arig lapit. Sige. Manay akong itubag niya. Okay, bye. Oh, Wana. Oh, asa ka, ha? Muna ka ko, Wana. Mag-amping ka. Salamat sa iyong pagpahinumdum. Gamita ang imong mga mata. Pakasamaha nga duna kay mga mata sa luyong. O kinahanglan nga dili ka bungol sa kasikas nga mahimo sa hulmikas. Oh. Wana. Manghinaot ko. Nga dili kandila ang akong dadon aron idagkot sa imong kalag. Kining ako. Pahinumdum lang nimo, Pio. Nga di kagid angay mo kumpiyansa. Salamat sa iyong pagpakabanang, Wana. Di lang ko gusto nga doon ay daotang mahitabo nimo, Pio. Wana, Mag-amping ka. ato na ko. Adios. Asa magid ang imong tumong? Magpalit ko og motorsiklo nga sarang akong kasakyan. Lisod magayo nga magbaktas lang ako sa akong mga lakaw rin. Labing maayo, Pio. Arin ako. Iampo ko. Nga ilikay ka kanunay sa kadautan, Pio. Di siya mailhan kay tagas ang iyang buhok. Ug ang iyang bangs. Hapit na mutabon sa iyang mga mata. Mayong tagbakasakay ko taksi. Motorsiklo lang. Maghabal-habal lang ako. Panahon ko. Si Blackie kanina driver. Asa ta, sir? Sa downtown.
Yes. Mao ka nga akong gimando ninyo. Gamiton na to ang tanan na tong coordinators. Ang tanan na to mga kontak. Sa pagmonitor kon asa na karon nga akong pinanggang igsuon. Kung unsay matuod nga kahimtang. Pero ba? Okay, Busing. Og naibaw na sila. Unsay buhaton. Kinahanglan nga panggaon ug dili pasakitan ang akong igsuon. Panalipdan siya gikan sa mga taong dautan. Kung masuta man nga akong buhi ang akong igsuon kadoy. Oo, Busing. Magpaabot na paabot ko Nicolas. Okay. Nganong hangtod karon? Wa pa man siya makikita nako. Hanggaw ning tawhan na. Nipasalig siya nako nga makikita nimo. Gusto tingali si Kulas nga mahiubos ko niya. Mao. Lain ra ba ko ako'y mahiubos tungod kay wa ko'y maayong buot. Naibaw ko, Busing. Manghinaot lang ko. Naidigigod pa buto ni Kulas nga mahiubos ko. Kriyot. May nanawag. Hello? Oh, si Kulas? Asa ninyo nakita si Kulas? Palihog dadadiri. Kung magdumili, kugusa. Ano dili magaras ang iyang mga tiil. Okay. Bye. Si Kulas, ilang nakita, Busing? Oo, kadoy. Magpaabot ko niya. Ilang dadon din si Kulas. Pagkauhaw. Magpalit siya kog ice water. Aron makainom ko. Oy, autong ito. Kalit lang miho no. Mangandam ko. Oh, nanggawa sa mga ismok, oy. Dua ka tao. Uy, nakailakan ako. Pakadiri. Oh, ay. Inyo ko pasakyon. Wa man ko makailan ninyo. Ayong reklamo. Gusto kang bukaan dagas mo. Unsay pagtuon nimo sa kong ulo? Butong sa lobe? Nagtuo kang nagtiaw ko. Bungot sa iring. Saman, mukaw yung kao dili. Asa makon ninyo, dada? Ayaw na pagunta na ba? Sakay, skutsi, sakay. O kung dili ko mo sakay. Bukan ka sa mga. Ayamat. Silong ka. O silon ba, oray? Sabday, plastik mo lang armas ni mo. Unsay plastik. Duaan man na. Di man na bubuto. Sa. Uy, buang tinuod ni. Tinuod ni. Dulaan lagi na. Dulaan ha, si Induaan. Pagunita gani ko, be. Anong too ko? Unsa? Kina. Laro kayong plastik na, oy. Buang. Guniti, plastik. Guniti. Ambi. Ala, buga tuod. Puthaw tuod. Tinuod na, urig na. Mao ba? Uy, ngi. Uy, siya mo din eh. Nagngangan naman din eh. Akong itumong ni mo. Unsa? Uy, buang hanggaw. Buto na. Oh, lagi, buto ni. Bisag karaan eh, ha? Bisag kini, karaan. Karaan ni paagi ha, pero pusaler man di gihapon. Ayaw. Pabuton ko Ayaw. Sige. Balik mo, sakay skotse. Sakay, 1, 2. Tres. Sakay. Kuman. Sakit Pero, pero sa dili pa, tugan. Kinsay nagsugo ninyo. Kinsya. Kuan kining. Ay, karon pa kanitingog, ha? Ha? Pabuton ko ni. Aniya. Kinsay nagsugo ninyo. Si Busing Tisoy. Di. Ay. Wa man mo magsulti. Ay, naon sa sakay. Ops. Ayaw isira. Kay mo sakay ko. Ops. Karaan ka siya. Lipat sad mo.
Okay. Diretso sa ilang Sir Tisoy. Timan nagtion ko sa akong armas tumong ninyo. Uy, pusa nang pusa ba? Bukto na ba? Maputo gini kung magpabuang-buang mo. Larga! Narang display center sa motorsiklo. Magdali ko. Bulabang ko. Basin pag anak ko diya makapilit. Makapalit ako. Love, Oh, sugar. Yan o. niabot ang imong mga sakop. Pero nakita na ako. Nagitiunan silang kulas ug armas. Unsa? Way, maglihok ninyo. Mulihok gani mo ngilad gani. Aw, piti. Pusilon jud ta mo. Di lagi. Asa na si Sir Tisoy? Diya na ko, Kulas. Nara de ka diha. Kulas. Ngano nagtion ka ng armas tumong nila? Nganong gusto kang ipadagit ko, Sir Tisoy? Unsa man? Ipasalvage ko nimo? Unsa? Nganong ipadagit man ko nimo? Ha? Sir Tisoy? Pagklaro, imo kong ipasalvage. Kulas. Samtang wa pa ko mamatay. Gubaton tani. Kulas! Wa ko magtiyaw. Ha? Kulas. What? Ayaw patakag bukas sa imong baba. Ah? Mawa? Unsa ron? Nakadungog ka to, Kulas. Nge. Gipangkak ang Armalite. Unsay? Lingia sa imong luyo. Lingia, Kulas. Lingia. Pulos nagtumong nimo ang mga sumbuhan sa Armalite, Kulas. Nga, 20 na sila kabuok. O kung maingon kong pusilon ka, matusak-tusak sa mga balang imong kalawasan. Gusto kang manduan ko na sila? Nga, parakrakan ka na. Aron sa ingon, matusak-tusak sa mga balang imong kalawasan. Gusto ka? Ha? Unsa man kulas? Gusto na kang makikita kang Satanas? Ha? Tiyon-tiyon ka pa sa imong armas nila. Ay, bugas. Para kraki na si Busing. Piligro kayo. Nagbit-bit naman sa armas nga ingansado ng daan. Kung makablitan na, patay yun ang imong mga tao. Para kraki na, Busing. Hello! Ay, soga mo yun. My day! May di ka, Rob. Isog ka? Tintiyon ka sa imong armas nila. Sige, isog ka. Sama di ay! Ano mo? Plastic man Plastic ko taon. Diyan! Plastic man Ambil ka no, Di ba na tinod? Ambil ka no. Oh. Be. Tol, dire. Ay, dolon tika. Pagawat. Dolon gitu ka. Be. Plastic lagi ni. Hilom kulas. Ayaw pag binata. Ibutangin mo armas. Ibutang ay. Ajoy, problema. Kuhaon lang na ako, Busing. Ayaw lang mo pabuto, mga kauban. Ayaw pabutan ng iyo, Armalite. Kalmaha, Idaw na. Ikadoy niya, kadoy ni. Why magpabuto? Okay ba? Okay, Busing. Busing. Karon, ambil na pistolan mo, kulas. Plastic lagi ni. Ambil siya! Ana. Dawata. Ay! Animal! Plastic lagi ni. Plastic Plastis ka buhang mo! Ha? Saban? Ipapusil na, Busing! Ipapusil! Mirisi kang kaduya ka. Anong nidool man ka? Ay, kuhaon lagi na akong armas! Nibuto man noon! Unsa man, Kulas. Ipapusil ta na ka? Ayaw, sir. Ayaw, sir. Akong ihagbong ang ako pistola. Mana? Gibutang na nako. Na, giipisan ko na ang imong baso. Thank you, my love. Si Kulas. Tagay og bino. Oy, ayaw lang, sir, Tisoy, oy. Di man ko mo inom. Hilas! Hilas biyan ni mo, eh. Tingog yan. Inom ka kag tuba. Tuba ka naman bahal.
Kanay pa ng blue label? Mama kumaana din na kadoy. Ay. Ikaw noon, okay ka kay hangol man kay kagbino. Kulas, Daw, man ka daw. ayaw ko pakawawi ha. Atubangan ni Busing Tisoy ha. Ayaw yun! Di ba, sir? Kauban man gid mo. Di ba? Hangol kinig bino? Sir. Tinuod ka na, Kulas. Saksi na ko si Busing Tisoy, ha, kadoy? Way unay, Busing. Way unay. Karon, sir. Niya naman gyud ko. Nya kining unsa may akong ikaalagad nimo. Unsa may imong tuyo nako, sir. Asa karon ang akong igsuon. Ha? Asa ang akong igsuon, Kulas. Si Pio. Asa? Wa ko mahibaw, sir. Mao ba? Oh. Uy, nang gipiskot na. Pistola. Dili ni plastik. Tinuod ni Kulas. Unsaon man na nimo, Sir Tisoy. Kining akong pistola. Mauni ang mutudlo sa tao nga dili mamakag. Unsa? Basta mamakag. Muputo ni pistola. Ug buak sa agdang sa taong bakakon. Busing. Kitayhop. Imong gitayhupan ang sumbuhan sa armas. Akong gitayhupan aron mawagtang nga ngabog. Ug dili masangit ang bala aning akong 45. Kibangkong na lang. Pero aron trailing, Ay, kini. ari lang ko sa 357. Ha? 357? Uy! Kadagko mas bala ng 357, Busing. Tanawa, Kulas. Busing Tisoy. Sir. Unsaon man na nimo? Niya, tanawa, ha? Kaya ko, ipagawas ang chamber. Ngay, pagawas ko, ha? Ing-ing-ing. Ala. Ing-ing-ing. Ipagawas. Ala, napagawas na ang tambor. Unya, sudlan ako og usa ka bala. Tuwa na! Nasudla na, Busing. Ing-ing-ing. Karon, unsaon na nimo, love? Magduwa-duwa ko. Unsa kayang buhaton? Pero sa dili pa, ipisyon ako na. No problem, love. Ipisanti ka. Niya. Niya na, love. Thank you. Nabayaran ko ng motor. Mukhaon na ako. Balik ko na yan ako. Total ang karanan. Nara sa atmang sa may iskid. Lamihan tingali diya ang mga luto kay daghan mag taxi kay nagparking niya man mga motor. Basta daghan mga driver nga mga on. Lami ang mga sudan diya. Day, ya kini day palihog. Sinugbang nukos. Niya tagay sa kuga larang nga pakul. Niya kinupusan day, ha? Oo, sir. Likod lang, sir. Palihog ko day. Love, tulo na ka shot ang ibong nainom. Ipisi usab si Kulas. Yes, love. Kining, sir, di na ko Sir Tisoy, sakto na tong ako na inom. Kining akong 357. Mupainom ni tao nga mobalibad. Unsa? Muinom ka o dili, kulas? Sulti? Sakto na lagi to ako na inom. Ambi ang 357, love. Okay, dawa Oy. ka. Okay. Karon, kulas. Akong patuyokon ang tambor aning 357. Dayon, ipansak. Og akong kabliton. Sama ani.
Unya, Dayon, akong kabliton. Ug basin ang bala, ni ana tumong sa hammer ug tumong usab sa imong agtang. Ani unsa? Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunog ug kasikas, Alduin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama.